Ayaw, sugay. Ano sa kanto mo kay Kwan din? Kanindot diri lab no. Kaya lang nga, init ka sa balay. Ay, dili ta mga okay. Nindot kay nga lugar ba lami kini diri iloklo. Luok sa Kwan. So, likod na. Kasiksipod niyo mo eh. Langan. Kasi pag baking nga na yung purple corn coffee noon sa mga noon. Langan mo na ko maintenance nga kape, purple corn coffee. Nagdadala ka na, nakaininit niya eh. Wala ka nagdala di kuan di ay termos. Wala, usap ka sa saksak sa bulubot. Unsa mo ka noon? Ay brown out po di ay. Sige lang kay dito lang kumukuan. Dali lang ha. Kaon ta, si makasipon-silpon eh. Ay sagol kinapa ko ikuan gipang replyan. Oy. Kaon na. Karon lang good napatig ubra. Daghana nila nang utana laboy. Di na ko madan og reply ba pero pag replyan jud din ako kay interesado sila. Mayo kay na replyan na jud ako sila tanan. Ano na? Sa good. Oh. Wala malagi ni ikaw na lagi kag kaon. Kanina po sa sakyan mo kaon na, di kang kaon. Gibakbakan ako nimo kaon ni noon. Ano man? Buto na kayo ko, dalayo ka tagibak na nito. Kaya sabi kanon ako ani ron. Imo magikaon tanan. Boni angay ninyo nga dili mo kaon dayon pag agdaon mo ka kaon, di mo kaon dayon. Napakay ko gi-replyan gani daga kay nang message na Unahan ko. ko na yung cellphone nyo, good. Di mo kaon, tanawa na hutdan karon. So man ako na man kag kaon noon. Ano man ka namili ni noon. Ikaw naman ang kaon tanan. Lakanan lang ko sa dahon no. Sabi siya oy. Gusto ko makabot na pagkaon. Kala nga gigoto ko ko di una na mo reply. Ikaw mo gurot ng tanan. Tanawa og gurot mo tanan oh. Pati bukog ko oh na.